Okay makang engine ani. Pre, kinahanglan ako siya speed test. Ay sa Sarge, bayra sa siguro. Wala problema. Kwarta. Ako'y bahala, pre. Kwarta. Pre, ako speed test ani. Pre, kinahanglan pre, di ni mapalpak atong plano. No problem, pre. Tarungon na to ni. Sakto pre, goods kay kag porma. Pre, dapat steady ra ka. Unsa man di atong plano anit, pre? Muon ti kag rebulto para makakwarta ta. Sakto, pre. Hawd kay ko mga ingana. Gold, tara na. Bulto mo diha, rebulto. Rebulto. Pre, bugat man kay ka. Agwanta ha, pre. Kay mga warta ta. Nahala sige. Pre, nindot yung lugar diri, pre ba? Bugnaw kayo. Sakto ra gyud pre. Kadiri ta nagtambay. Time pa, pre. Asam reto tong ubang tropa di ay? Nang diskarte daw to. Munang wani sabay sa tuwa. Nah, skarte lang gihapon. Ka mga palpak ka to? Luoy po kito tong tropa pre. Wa gyud ti kwarta. Yun, pre. Time sa. Kinsa man ni nagpadulong diri? Pre, rebulto mo diha pre. Ya awards. Unsa man nga ribulto? Exotic nga rebulto pre. Masugo. Ya! Mang diskarte man lang galing. Di pa gyud masaligan. Sarge, ay kumpiyansa ani nga rebulto. Nagdala nagswerte. Oh, kami sortihon me. Pero ikaw murag malas man ka. Okay man ta kayo, pero mura maglain. Lain gyud. Lain gyud nga rebolto. Pre, tarong sa stok tira ba. Pre! Ibutang sa murag nakaigit na ka. Bugat ko kay Sarge, antek mangunne. Sarge, murag dili kasaligan yung ribulto. Mao gyud. Duolon na lang nato. Pre, padulong na sila. Ayaw glihok ha. Ako'y bahala, pre. Pre! Legit ng revolto ni mo? Matay, pre. Mura maglokal, pre. Brad! Pwede na to na i-check mo revolto? Pwede kayo. Pre, i-check ang battery basin ni burot. Brad! Di na pwede patak mo ni mo revolto? Sarge, di na gyud na mo takom. Kay daan na pagpalit. Pre, i-check na basin nanay kapite. Uyawa, no? Bata pa ba, bro? Naningipon. Sarge, ang battery ba murag ni burot? Kaysa, Brad. Duda na ko niyo. Ang battery ni Burot. Sarge, di na battery. Ispat na. Sure ka nga okay ng baterya na eh? Pwede kapon? Hika pa lang. Pre, pagtarang di ha. Taysa! Pre, murag ni tingog lagi. Ay Sarge, EI mangguna siya. Ah, so naka-program na na eh. Check na ko ha. Sarge. Tama na, kay malubat. Okay makang engine na ni. Pre, kinahanglan ako siya speed test. Ay sa Sarge, bayra sa siguro. Wala problema. Pre, kwarta. Ako'y bahala, pre. Kwarta. Pre, ikaw na bahala diha. Ayaw ka, pre. Ayaw ko biyain. Pre, speed test na. Bisig lubat na ba? Ako'y bahala, pre. Ako'y speed test ani. Wa man ni sasabot.